Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag ko kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mitch, 31 years old. Single, taga-poblasyon Liloan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kahimtang nga bisag unsay buhaton nako, dili man gyud ko makaanak. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang first year high school pa lang ko. Ingon inyang mga panghitabo. Ay, sakita sa kampusan eh. Mag-CR sa kubik kay marag naglain man akong tiyan. Hala, naayto ko akong panty. Kitugo na ko. Ay, gidugo na gyud kanak. Itrapo na imong dinugan sa imong naong. Ha? Ingon anak day na mo. Oo, oy. Para dili magsigig sakit imong puson inig dugo nimo. Unya kay nagsakit naman ron. Ay, basta kay buhata lang kun na. Maso na gibuhat na mo sa unang adlaw sa imong dugo. Sige ma. Nga nasakit man kaya po na akong puson ay. Ngungon si mama nga makapawa sa sakit sa puson to akong kipuhat sa unang adlaw sa undo ko. Maliko ko pi. Initas akong lawas eh. Oy, nga nung naligo may tao ka apo. Ha? Kay nga na di ay lo? Kung buhi pa to si Lola nimo, makasabaan yun ka. Dili man pwede maligo basta gidugo. Ha? Chorlo uy. Lagi. Ayaw na lang pagsaba ni mama nimo nga naligo ka kay sigurado yun nga masuko sadto. So, natin practice sa sinulog og baha. Ikaw gusto nga malait. Yes sir. Sir. Eight, seven, Sakit na dyan sa kong puson eh. five, Grabe four, man ninoon eh. 3, 2, 1. Oh, Mets, saan ka? Sige mo yung ko ya. Sakit ka kong puson sir. So, siguro katagi og yan nga katarungan ni. Pura suri ka na. Sir? Asa ito bangko? Iya, tuyog tayo sa playground o krapo. Ya! Ha? Ay, kasakit na kita kong puson. Yes, na. Oh, nasa man ka? Anong nagtiko ko gutaon ka diha? Sakit ka kong puson, ma. Gidugo ka? Biko na be. Wala ginoo ko nalapsan man ka. Mura man kag nakuhaan, uy. Enso? Dili na gyud ni maayo da. Kinahanglan nga magpa-check up na gyud ka. Recorded by X Thunder Gaming. Nagpa-check up gyud dayon mi si mama og resetahan ako sa doktor og ferrosulfate. Miarang-arang ang akong pamati og hinay-hinay nga nawag tangang akong kaluya. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig, naminyo nako. Lahi na sab ang among problema sa kumbana. Kay bisag unsaon namo, dili kit ko mamaptos. Unya, Unsa ka kung magpa-check up na lang ta? kulbaan mo ko eh. Mas maayo magwala nga mahibaw anatog unsa gyud problema. Ay ko bala ka. Bisa ko sa may tabo. Naara ko para nimo. Salamat, mahal. So, matod pa nimo nga irregular ng imong dugo, sukad to nga nahitabo. Resitaan lang ti kaning pills, kay naa kay mga symptoms sa polycystic ovary syndrome o PCOS. Unya, mumaptos na ko after ani, Dok. Obserbahan pagid ka. Suway lang una ni nga pills kung mo work ba siya nimo. Salamat, Dok.
Pero unsa ko naman lang kung dili gyud. Nga nangando na bagit si Bruce nga magkaanak eh. O kung dili yun, basig baog ka. Simpak ko sa taon ka, uy. Base na ba? Pero, be positive lang kita. Kumusta naman ka? Magyapin mo, uy. Murag wa raman mo epekto ang pills. Basin og naingon ka ana day kay katong gisilutan ka sa imong teacher ba nga nagdugo ka og maayo maong di ka makaanak. Posible ka, ma? O baka haapo ang nakaigon kay ikaw manggod. Maligo manggo ka kung dugon ka. Tinga no manggudi ay luoy. Unsa manggudi ay explanation, ana? Ambat. Nalimot na ko. Basta kay saba kay itong imong lula sa buhi patrusya. Makadaot ko no lang maligo ka o niya gidugo ka. Mao balo? Oh, og ingon, og niingon siya nga kana kunong dugon, mabughat sa kuno na. Hala, basig nabughat ka og mautoy nakadaot nimo. Unsa? Sukat sa sinugdanan sa akong dugo, nag-antos na gid ko aning kasakit sa akong puson. Pero wa ko magdahom nga naa pa di ay mas mo grabe pa nga problema. Kana ang dili ko makaanak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, matod pa sa akong lolo nga makadaot ko ng pagkaligo nga gidugo. Ug nangutana ko ni lolo kung unsa explanation. Wa man pud siya mahinumdum. Posible ka nga mautoy hinungdan? Ikaduhang pangutana, katong high school pa ko, gipaalsa ko og bangko samtang gidugo ko. Unya, gipatuyok-tuyok pa gyud ko sa playground og kanapo. Di ba ka tumaoy na kaingon? Kay grabe man gyud kainit unya sakit kay akong puson at kayo na. Ikatulong pangutana, tinuod ba di ay nga naibughat sa babae nga gidugo? Ug kung naaman, unsa man nga klase sa bughat? Sama ba sab siya kabugat sa nagmabdos o nanganak? O posible ba nga bughat ra ning akong gibati karon? Ikaupat og katapusang pangutana, wa gyud mo epekto ang pills nga gihatag sa doktor nako. Nagduha-duha na sad ko og balik kay basin og magbayad lang mi unya wag gyapon sila ma-diagnose kung unsay akong problema. Dili ka tinod ang giingon sa akong amigang bayot nga baog ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Mitch. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical mga problema kay usama ko ka doctor of medicine, mga psychological, emotional ug behavioral kay usama nako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadling drugas kay usama nako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga happiness is a choice and requires hard work. Mao gyud. Ay tamangod ganahan ta mo puyo og haruhay pero magsigil sa tag lingkod-lingkod dili mo lihok. Haruhay kani ganahan kag quality nga kinabuhi, standard nga kinabuhi. Hard work is the solution, is the secret. Ayaw pagtuod ang ay mahug, bato-bato sa langit, mutugpa na sa mga pitaka, nagkahapon. Ay, matrabaho gyud ka. Why sayon na ning kinabuhi, pulos ni lisod. Bisag na mahulog something sa yuta, inagduko, di mo, lisod kayo kay basig, mubiti niya imong kilid o imong hawak. Pulos ni lisod. So, depende ra og unsay ganahan nimong mabitaw nang muto ka tong giingon na kinsa ba tingingon na dili ko no sa nato nga gipakataw ta nga pobre dili ko na sa nato pero kung mamatay ta nga pobre ra gyapon ta ato na nang sa okay tuo ko ana
Ang ato magtatampo ka naglawas si Mitch, 31 years old, taga-Liluan, Cebu. Punto medical. Ay, may mga taga-Liluan akong pa. Mga paradyang family diya sa Compostela, Kabadyangan. Brad Pepe, Nalinda, Arnold, Mawawi. Musta naman mo das Kabadyangan, nga Compostela, no? Mga Nubal family. Si Jikal Tulumia, diya sa Liluan, no? Ayun pagpaminaw diya, Doc Mata, Doc Jan Mata, diya sa Malitbog, Bukidnon. Ha? Musta naman kadabay. O si Doc Joe Ruiz diya sa Sarangani Province. Ha? Musta naman ang atong kinabuhi diya sa Mindanao. Okay? Regards to Kapitan Chris Ababa. diya sa Katawan. Okay, Mayor Balchong. Ha? Mga Nava Guards na to. Si Fidel Suelo, GC Casas, Edward Ricaport, Francis Sibel, o Saniel Restauro. Mayong pagpaminaw. Winnie Rosuros diya sa Pinamungahan, o si Kimpan Albero, o si Barliso nga nasa abroad. Maayong pagpaminaw. Ibalo ko pirmi mong maminaw, ha? Okay, unang pangutana ni Mitch. Ingon akong lolo nga makadaot kuno ang pagkaligo nga gidugo og nangutana ko ni lolo kay unsay explanation ana wala na siya mahinumduman. Posible ka nga maoy hinungdan nga naa siya mga bati nga sa ato sa una pa na, no? Tana ko ni mga ubigay ni karon. Okay naman ko nung maligo. Sige dugo, may ganino kay limpyo. But I have to situate nga mag-change po ka og kanang inyong pad, no? Napin pad, no? Di kay maligo kang murag po nimong gibalik kang imo nga posible nga infection, no? So para sa ako, as far as I know, there's nothing wrong with maligo nga gidugo, nga menstrual na kay menstruation. That's form of hygienic practice. Mao man giingon sa mga ubigay ni nga akong kaistorya. Ako ra po ipasa ninyo, ha? Kaduhang pangutana, kadtong high school pa ko, gipaalsa ko og bangko samtang gidugo ko. Kunya gipatuyok-tuyok pagyud ko sa playground og napulo. Dili kato mo'y nakaingon kay grabe ang init sa ug sakit kaayo akong puson atong higayuna. High school pa ka, no? 31 naman ka karon, Mitch, no? Dugay na to kayo, Mitch. Dito may hinugdan, no? Binyo na ba ka? Nalipat ko ba? Binyo na ba ka? O dalaga pa? Minyo na ba to si Mitch? Single pa din siya, nasa poblasyon Liluan. So single pa ka. So kalimti na tong gipatuyok-tuyok atong high school pa ka. Dugay nito kayo eh. So that was more than 20 years ago o 10 years ago. Daghan mga hinungdan nga nung sakit. Ang kinibagong usay na ay gitawag na to dysmenorrhea. That is a medical term for uncomfortable painful menstruation. Something to do with the level of prostaglandin. Prostaglandin, this is naana sa inyong mga babae nga makakos og contraction sa inyong uterine muscles mo na nga mo sakit kung magkuan kung naay abnormal amount of prostaglandin. Marilibra man og mga analgesic nga ipatumar sa inyo. Of course, you will be under the close supervision or care sa batong mga OB-GYN, no? Ikatulong pangutana, tinuod ba diay nga naay bughat sa babae nga gidugo? Ug kung naaman unsa man klase sa bughat? Sama basad siya sa bughat nga nagnabdos o nanganak? O posible ba nga bughat raning akong gibati karon? Kung gidugo ang usa ka babae na natay gitawag nato og kanang of course blood loss, no? Of course na kay disruption o mausab ang inyong level sa female hormone, estrogen, progesterone, just like na kay body malay, kapoy, onya minus ang imong food intake kay wala ka gana-gana. This nutritional factor may add on to your present condition nga mauligi na dili ka komportable sa imong sitwasyon. So kung naakay naani mo, refrain from doing extraneous activities, no? Relax lang. Ayo ingog mag-giat kayo. Og balikon ako sa ikatulong higayon, pwede ka mo duol og ubig gynecologist, na? Mga advisean ka. So kanang imong giingon nga bughat ana pasmo, naamdan tanan na, dili naman kay mga tao nga nag-menstruate. Bisa mga lalaki, ay panahon nga, ikapoy, whatever, kay for some reasons, na. Ikaw pa ito katapusang punta na. Wala gyud mo effect ang pills nga gihatag sa doktor nako. Ang duha nasab ko og balik kay basin nga ug may bayad lang mi unta wala gihapon sila'y madiagnose kung unsay akong problema. Dili ka tinuod nga giinom sa akong amigang bayot nga baog ka, no? You're still single, no? I'm not sure kung ka. I don't think so nga baog ka, no? Kay as we all know, kanang
napaman ka sa reproductive age. Kay kumingong ka nga nausab na ang level sa imong estrogen progesterone, ari naman na sa menopausal age. So, akong balikon sa makausapa, late 40s o early 50s with a mean age of 52. But you are still 31. So, dili na tinuod lang giingon sa imong amigang bayot nga baog ka. Wala mo epekto ang pills nga gihatag sa doktor. May mga ang kanang pills contraceptive device man na siya, no? So kung gusto kang dili magbuntis, mag-inom ka niya na, no? Kung naay mga side effect sa mga side effect sa pills. Expected na to side effect sa pills. Mag-headache ka, mag-spotting, mag-gain ka og weight, o niya na kay breast engorgement or enlargement, o niya mag-mood swing ang uban. Nya kaning mag-amenorrhea, dili na regular ang imong menstruation kung mag-pills ka. Nya mugamay ang imong sexual drive, muubos ang imong sexual drive, meaning dili na ka as horny or sexually active prior to that intake of pills. So man mga expected side effect of pills. So aware ka niya na ug ato sa naminon to karon para nga dili mo matinga nganong nagbati man kag ingon ana kung ikaw nagtake og pills. So inaw ta kasabot ka sa kung explanation nimo Mitch diya sa liluan. Ninduta ra ba ng inyong mga kuan diha delicacies, no? Taga diha mo ni akong kauban sa balay si Chris. Sa apelyido ning Pasaylo man si Chris. Paliw ni apelyido ni Nestor. So once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mga program. Hashtag rating din sa itong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw.